Let's go. Tara ko. Bye-bye. So yun mga koys, ato tagkuan Mako Kumbal ay magkuan ta nalantay process no. Nasugoon ta sa tong amahan nga mag-process sa iyang citizen, senior citizen. So nalantay mga requirements nga ipasa dito no. Let's go. Right, retagis sa kon lalom sa flyover unta ulay ulan sa unahan no, kay maabtan tani impas kita pero kita mabalaka kay naman tayo rin kot dra. So muna lang ito ang first motovlog. Motovlog ba tawag sa mga wala pa ka-follow rin sa atong page Team Paloy. Si Team Paloy kay Paloy na siya. Natin mga video diya no? Mga daan na ito mga video. Dati daghan ta diya, karon naginasara na lang ta. O padayon gyapon ta kay namin gyapon ta mga amigo nga pwede na tong kanan. Ato mga amigo gyapon nga ginasabayan pero karon wala pa ta nagsabay-sabay sila kay busy pa itong linya no. So ano ang flyover dito sa Tagum City. Jimol Tagum at bang niya kay Macdo. Right, shout out kay na kuya diyo. So dati mga kuys nag-prank with rin sa Tagum no bro. Dati to kung active pa itong mga kauban ako no. And then nag-switch ta sa skits, Vines. Pero na-on down na po itong Vines pero balik yapon tada pohon. Karon nag-vlog lang ko ron. Solo vlog. Sagol na itong content karon mga kuys no. Let's go. Jollibee Tagum. Let's go. Tawala-wala sa unahan no. Tara. So kani nga dalan pa kuan siya Apokon Road. Vlog lang ta, vlog motovlog kuno hay kaya wala na tayo upload. Wala ko yung mga video rito bro, more on kuan lang to siya, wala kayo mga storya pa, mga action lang to. Pero gusto ko yung voice over to pero wala po tayo mag voice over man good. So dire lang sa ta buat lang sa tag video. So shout out ako mga kaubanan diya sa Team Paloy no. Nakapatay ko diya Facebook group. Nakapatay mga active pa diya nga member sa Team Paloy no. So napaka active gid si Winston o si Kinet no. Ang bandra support lang daw kuno hay pero
ambot nila, bahala sila dia. So usahay naga kulab-kulab pod ni Storbot, no. So sa mga wala pa kabalo, isa ko sa mga editor ni Storbot. Usahay ako yung nag-edit sa iyang mga video. O ako po yung nag-set up sa iyang kuan, sa iyang Facebook page o YouTube, no. So kaloy sa Ginoo ang iyang mga account YouTube is pin na lang ko lang, Google pin. So monetize na iyang YouTube o iyang Facebook. Then ang iyang Facebook bago lang po na monetize, no. So bago lang na mo nabantayan. So ako po yung nag-set up ato para na siya ads, no. Kay oto na timingan po nga nakabisita may nakalabay mi silang tindahan, silang balay. So mo to storya na may ana o wala gito. Taas na siya followers pero wala gyapon siya na monetize, no. So mo to testingan na pag approach nga ako nalay kuan, ako lalihok. So mo to salig siya. So mo to ako yung nag-set up. So palawayan pod na monetize na gid siya. So gahapon nung madto mi pero wala na dayon kay busy lagi, dili kay ta kalugar og mga vlog, no, laag-laag. And sa karon po wala pa kayo tayo mga upload pod, nang isa-unsar ang atong i-upload ra sa atong page, no. Motovlog ba na yan, mga unsa pa na kalihukan atos kinabuhi ato nang i-upload. Hindi kaluyan ta, magustuhan ta sa mga tao, anargod, diba? So shoutout ko na to ang mga nakauban ako dati na sa vlog, sila Mando Brothers, no. Mga quiz, no, kung kuan nakita ninyo ni sunod po hon makakuan ta, maka-vlog na ta po, no. Makuan na nato ni higayon ba, no. Okay, dugay-dugay na punta, wala nag-uban. So actually natay buhaton ng naunta na may buhaton nga kuan nga scene regarding atong ilahang content na maldita nga tindera. Na ko idea dito and gusto pud ko nga makita ko dito sa kanang part, no. Pero malagi wala pa tay time, so puhon-puhon lang siguro, no. Niaging semana magod kay daghan ka tag asikaso, no, nagpractice mo tag drive, no, kay basin de pohon kapaluyan ta kuha ta og lisensya. So gituyo po na ako magpractice gid drive kay lisod kay naglakaw ba por sige na tag motor ya di na may maigo sa motor kay miiwaram ko na yung motor, no. So pohon kaluyan ta kuha tag lisensya. So wala ba ta kuha man gud kuan ang pangkod kay 1 lang, so pang motor lang gud nya bago lang bago nag-renew, so di pa kita kakuha og kuan, di pa ta ka add og code, no. Sige lang pohon mga pila ka bulan mag-add ra tag code pohon. So modern na itong pinakauna nga motovlog, char. Dahil nako isa ka video, last video, yung last upload na ako, nangaligo may uguan sa akong asawa dito sa dagat ni Basti, no. So diri gyapon to agiun sa mga wala pa kabalo. So kuan lang ko to siya. Wala pa to yung audio habang nagkuhan, no, kay bago pa muna itong set up sa kuhan good camera. So dili pa po na yung kompleto at kuhan lang ni siya, naka-separate ang audio ani, no, dili siya direct sa kuhan sa ato ang GoPro, no. So mga nangutana dia o sa mga wala nangutana okay labot dito, no. Kuhan ang gamit akong camera karon kay atay nga na din ang mag-vlog, no, magbuto vlog.
wadaan taguan tingog. So di ko anad kayo mag-istorya guys, no? Pero testingan lang nato ang dagan ani. Istorya lang sa bonsar gud ana na for the content ba, di ba? So to naka-separate ni ato ang audio, wala siya naka-direct sa GoPro. So kanang audio na to nakaka-record ni sa ato ang cellphone, no? Ya, testingan nato na sync sa ato ang sa ato ang cellphone o ganang video. Sync nato ning audio nato. So mo po na yung ginabuhat sa una sa pag-prank namo, no? Naka-separate ang video, separate po ang audio. Kaya di pa mataka-afford o ganing wireless nga microphone, so mano-mano lang ta, di ba? Gamit ako nga mic kay gano buya. Nakalimot ko sa model pero buya ni siya katong nai-adjustanan good nga kon. Dito siya ang wire. Pwede siya sa camera, pwede po sa mobile phone, no? Right. Actually, first time nato madto sa sa municipality of Mako, no? Pero unta makatuod ta. Kaya nato gi hatag nga instruction na kung papa. Duha daw ka book ni office dre, no? Pero sige lang, naman tayo baba mga taan na rata. Di lagi ta mga wala dre. Kagamay ani. Papo kayo panahon, walay init. Shout out sila kuya daw. Chill lang ba? Mingong dalan karon kay Martes mong no. So wala tayo masugatan o wala tayo makakasabay diri nga mga fan pod, mga rider ba. Mingong kay dalan, no. Lami kay bulo-bulohan pero amping-amping lang ta. Okay. Bata ka bala sa panahon. Right, Inmax. Overtake si Kuya Inmax. Wala pa ka-follow diyan sa itong Facebook page. Yan, Team Paloy. Hanapin nyo lang. Ang logo na kay Team Paloy rapod. Pangalan na. So, nangutaan na kung katong Team Paloy nga naga-drag race. Dili to kami. Lahi po to sila. So, ang una yung content na mo kay prank yun, no? Prank. Wala na padayon kay na mga obligasyon po ng uban, no? Mga kanya-kanyang obligasyon ng akong mga kauban. So ayan, nawala na po, nawala na sila. Sige lang padayon, nagyapon ta kay naman tayo mga pangandoy, no? So ako rin ay si Kuan Dongski, ang admin sa Team Paloy. O sa una kanang dati na ako nga kanang kauban sa Team Paloy. Dati yung pangalan ng Team Paloy kay kuan man na Tres Locos, no? So kami rin ang Tres Locos, Tagum Tres Locos. So before ng Tagum Tres Locos kay nang kuan kami Tagum Lakpatche, prankster gawin mi, no? So sayang lang siya, no? Kay kami untang pinakaunang prankster sa Tagum, pero lagi sa katong dati magod kay wala kay may mga gamit niya, lisod po kayo gud, lisod kayo mamalit pag gamit ato sa una niya. Ako is napukoy kuan kaugalingong channel atong time, so di pa po ko monetize, no? So sa karon kay monetize na, so manang
nagpadayon ko vlog kay makapalit na magong mga gamit, no, mga gamit sa pag-vlog. Parehaan yung atong GoPro. So katas ng YouTube ni siya. So ang akong kuan, akong personal nga monetize ng kuan nga sanay YouTube is Ildato TV. Kung gusto mo mga sideline mga kwarta-kwarta, bisitahan lang ako ang kuan YouTube channel, no. So nag-share ta dihag mga application, mga website, no, kung saan pwede tang makakwarta, no. Sa gulay puhunan pwede gyapon. So bisitahan lang ninyo. So nanata sa kuan Mako na din, no. Mako Municipal Hall, Municipal kani siguro Triya yata. Sige lang, padayo lang gyapon ta. Mako man eh. Doon man ron eh. Ang isa sa highway lang. So tisingan nato dito sa unahan. Kaya kanang in charge daw sa senior citizen, kaya kuan daw na sila, nagabalhin-balhin. Police station, switch tag lane. Ang ingon kay naay daw simbahan, Catholic Church. Tapos sinagian na nato, no. Balutan sa Mako. Yeah, dool raman yung Mako, gamay raman yung tuan eh. Totoo dre. Ay mo ni. Masaka bagid. Sa taas 5 minutes mo gid eh. Pero keep right mo na, keep right. Grabe pasaka guys. Grabe ka batsi. Dire public office sa Mako. Dire chupo, kita niya na guys. Ano yung view dire, ano yan, tas tok-tok center na to busy. Ano na siya,
So abot na ta sa Mako Municipality. Gikat na natong video guys. Kwapo sa view. Uy. Right. Late na tayo mga koys. So ganiha nasa agta gamay no. Pero naagi dito ang tao nga itong ipangita bro. Yung itong opisina gid dire sa maong senior citizen no, na dire sa baba lang no. Pero tas karang balo na ta mga sa mga to. Ana ko da. Tama rin lagi inaingan nila drink ako ano simbahan. Dako ide lang simbahan dito. Gwapo po to. Para sheesh. Wala na tayo. Alright. So guys, sila managan. Gusto ag battery ning ano? GoPro. Isa ka battery 100%, 30 minutes lang low bat dayon. Nagani na tayo mga extra no. So natay tulo ka battery. Yung katulo nakasaksak na pero at least yatay. Puli-puli lang gud. Karga. Opla, mani popcorn. Let's go. Uli na tapos ng tago mga boys. Let's go. Sunod, gumalo na ta sa tamad to. Right. Tigi-tigi-tigi. Doon orang Mako bay. Kita ni to ni ako sa taas sa municipality nila. Gwapo kay area dito bay. Gwapo kay view ba. No? Murag laganan ko dito murag na may mga pa dito. Lingkuranan ba. Gwapo dito bay. Lang balik ta di apohon. Siguro kauban na ako sa papa. Right, let's go. Kumusta mga summer niyo mga boys? Kaligo na bago tanan og dagat. Tay, dili ko plito yung summer kung di mo kaligo og dagat. Pwede mo pumapol. Pwede mo maligo og dagat isang dili summer. Ano na? Alam ba? Pampawala na sa kalaay, pampawala sa stress. Kung natay ko hindi budget nga pang laag da. Pero ayaw mo baglaag kung kuhan. Wala mo'y kwarta. Ayaw mo pangutang kung wala mo'y kwarta. Daon sa ang loy kayo nagyutangan. Happy now. Happy now. Single later. Dili ka bayad. Impas. Daot ang atong relasyon sa itong amigo. So baalay di kaligo. Basta kayo dili lang utang. Anarod. Let's go. So may topic na ano na tag-topic no. So digil ko ana mag-story ako guys no. Kuan dat bay ilumon ko pagkatao no pero sukad nga naabot ang vlog. So tanan gibuhat na to para makuha lang to no. Maluwas lang to sa kalisod. Alright, tagom na ni. Dito ko na challenge way sa content ng mga prank no. Lisod yung kayang prank ba ilasgaw. Di siya basta-basta dapat gahi kag kasing-kasing. Gahi kag naong baga kag naong no. Pati nga na yung mga abilidad, yung mga personality. Kaya sa prank man good, dagang di kasakay no. Labi na kanang mga sagol binuang no. So di gyud tanang tao makasakay sa prank no. So sa karon about prank no, mo na itong topic karon no. So
ang prank nga content karon is delikado gid siya bay. Kailangan siguro mong tukumi. Ang tukumi mo gina sila ang the greatest prankster diri sa Pilipinas, no? So, sila ang pinaka sikat, no, pinakauna sa akong pagkabalo. Sila ang pinakaunang prankster diri sa Pilipinas nga ni sikat. So ayan, ang tukumi karon kay nagatuwang sa kaso nga wala ko kabalo, pero murag mapriso gud sila, no? Nag-viral to nga video itong kidnap prank nila, no? Sa mga mahilig na butanaw YouTube, kabalo naman na lisog yung prank nga content bay. Okay lang kung kining scripted. So kato si kanakaman ko sila to kome, dili gina sila naga buhat og content nga scripted, kay syempre ikaw pa naman nga unang prankster sa Pilipinas yung magbuhat-buhat kag scripted content buang. Dili pwede na. Ito ni sikat ko sila na ilang prank nga original content, ilaha gina di gina sinundog para atong kidnap. Actually ito na kaya sa laguan kaso dati pa. Sa ang una nga hibalan ako itong salom sila sa sa Gmall, sa fish pan ba to, sa Gmall Davao, no? At isita sila mo kung kasuhan sila to, di ko sure, pero badlungan gina to kumi bay. Right nya katong kuan pod bam itong gikuan nilang Arabo. Ang Arabo sila na itsas lag kuan ning bag dito sa barbershop, no? So mo to nabalita na ba sila, ni trending na ba sila nya karon. Mo to last nila katong kidnap prank. So na timingan gid nga na itinuod nga pulis dito. So kapit gid namatay isa sa mga member sa Tukumi. Padayon rin magyapon. So depende na sa inyo kung sa inyong content, no? Kung content creator ka yan, itanaw ka nga video. So depende na sa inyo kung sa inyo ha. Pero ako dili na ako ng prank, no? Ay lisod gid siya nga gasto og oras nga dili pod bagay. Dili pod bagay sa kuha. Labi na sa kuha kay samot na naginasaran lang ko nga creator sa Team Paloy, no? Actually natay grupo pero naba sila kagalingong mga channel, mga Facebook page. So di po kaya nato sila makauban kay lisod kayo ng kuan. Di man siya lisod, pero kailangan lagi siya og dako nga time, kay mo lagi pareho mga vlogger. So need pod nga ang tanan inigtapok makabuhat og content, no? So dito agi sa kuan New City Hall of Tagum. Right, let's go. Pero mas advantage po kung kuan ba imong mga kauban kay Poros Vlogger, kay makashare kag mga idea ba, no? Idea unsaon na. So advantage po siya nya, nagkatapok na pod may tungod kay pareha may gusto nga may tabo, no? Mo lagi makaluwas sa kalisod o gusto pod may mo lambo ang mga kaugalingong pangalan, no? Ilan ni mamonetize mi ana ba. So pumugod kay grabe ka busy nga tao na ko lisod gid pag pamilyado na ka, kay daghan na ka priorities. Pinakauna priorities na to pamilya nya, kani nga tong pag vlog sideline rani nya karon kay ako duha ka po akong channel. So
So maglisod po adjust kung ano mas priority itong kan ako itong monetize channel ako kay dito man tama kwarta gid. So ang course dong skin ako nga YouTube channel is naapa lang ko sa 499 or 98 depende itong last 99 pero nagkaltas man ay nakaltas sa isa 98 na lang. Baka mo gusto mo subscribe mo tayo pag sanay drigot ay pugos mga itong kagalingan hindi kin maganahan sa ako ang content diba anar mo para sa uban ba pugos ka nga tanawan supportay ko it's so gas ang tao gusto yun sa mga content matanaw ginabi sa pagdili ng mga kukanan hindi mo sugoon no naman kayo tayo dili kayo suod kaila lang sa Facebook support pa pero kanang mga nakauban na nato asa lagi manay tinuod sa batasan sa tao ba no sakit sa Pinoy kung napaka sa baba di ka suportahan mas musuporta pa itong mga tao nga di mo kaila o gini tinuod ya. Oy stop daw shout out sa inyo ha at doon ring mako bay hotdan po topic ba yan magkauhaw po din yung sige tayong istorya na pam ko na anad yun mag istorya ba kita anad so mga yun na magbuhat ko content sa kuang isa ka YouTube yawas mapiyok mapiyok ta ba di ta kaya nag-istorya isa lumon ta kapakatao istorya lang tago mo ta so wala man ilami atong content lang video lang kung ganahan mo diha mo like mo comment or kasi na may suggest yung content diha no comment lang mo kasi di makaya na to kaya itong prank sa una diba pero nagliso dito pero at least dapat tayo success dito success po ito ang mga ipang buhat dito di man gud na ako pwedeng isagol ako ang content dito sa akong monetize channel kay mas man gud mas dagang kog content sa kaning kwarta kaysa kanang content sa kaning ingani vlogging no parang sarap ko maka-vlog kaning ingani para ingani ba vlog more on tutorial iko sa kwarta kung saon nato mga magkwarta tabi sig nata sa balay mo na ako ang content no nagabot ako sa balay lang buhat ako kukuhan ning content siguro kwantaron ang content na to kay dula-dula pareha ng pilwin mga nagod punta madaog ta sa para good sa to ang content. So mura to mga koys, daghang kayong salamat sa pag uban sa akong biyahe karong adlaw no. O unta mo suporta mo sa akong Facebook page Team Paloy o sa akong YouTube channel Koys Dongski no. Subscribe lang mo. Kung gusto mo i-subscribe po
pag-comment lang mo. Comment lang mo diya nga pa-support or unsa ba. Kamo na bahala diya basta kay bisitahan lang tamo. Daghan na yung mga nag-encounter diya nga nag-comment sa to ang ano, sa to YouTube, sa to ang Facebook, no. Follow po ta. Siyempre, yan na maginang sugod pa. Follow to follow. Sub to sub. Ana magina. Di atagikan. Di apugikan. No. Na-monetize po ko tungod ng sub to sub sa akong YouTube channel. No? So, dire na tama ng mga guys. Daghang salamat sa pagtanaw. Mayong adlaw.